Birthday na isa kong tita Julia. Happy birthday to you. Na, unsa man to nga ako nga. Sa imo ang tong tay. Sa imo ang tong kwan. Pagkatawa man to nimo na palong usob. Usob tay. Nga meron rin sa bukid kay na birthday mi ni Taulia. Inago kong buhay po na. Happy birthday to you. Una mo. Ganda ano? Usap, happy birthday to you. Kuya, fish. Oh. Kaon ta. Yan, sa baka lang busing ko.